Lang. Ali sa. Amo kagikan. Maligyak silhig. Maligya kag silhig. Nahalina na ka? Lak ka. Nganong ikaw may nagbaligya dia? Ana, haman day mong mama. Pag Manila. Pag Manila imong mama. Imong papa? Naalig ko sa Tigatag. Tiyatag? Nagbulag imong mama ug papa? Mao? Haman ka nagdako. Dito ka mamala. Sa imong mamala, kibali imo nang lula imong gitawag mamala. Aw. Tanong ikaw may nagbaligya sili ka na? Mamala may magbagos. Ako'y magbaligya. Ay imong mamala magbagos. Tapos ikaw magbaligya. Nagkontak pa mo sa imong mama? Magpadala imong mama sa imo ha? Imong papa? Kung padala na siya ganahan. Magpadala ra ganahan imong papa? Mao? Saad naman siya nga. Di siya mo. Dili niya. Ito manday niya. Di saad na kwarta. Ay padala sa mua. Magsadsaad ra imong papa nga padad-an mo. Tapos dili matuman ang saad sa imong papa nga padad-an mo kwarta. Mao? Pila mo kabuk magsuon? Upat mo Nasa Cagayan ng isa. Nakit-an to nimong isa sa Cagayan. Ako. Kaduha to siya nga ko ay. Igsuon ako. Ikaduha ni mga igsuon. Ako may katulo. Katong ako manghod nga lalaki ka ikaupat. Dugay na kawala kita sa imong mama. Tawag-tawag na lang mo. Tawag-tawag lang mo sa imong mama. Imong papa? Sa hira may magtawag-tawag. Hindi na siya mag-tuwag ka na naman siguro to sa iyo. Nanay uyab imong papa? Ngayon sa may imong ika-istorya sa imong papa karon. Hindi na ko siya. Nakumanda siya. Ito pang kanya. Uban pa ko siya. Pero karon nakuha naman ko siya kay. Salamat siya. Kauban-uban kay. Ito man po yung uyab kay na ay bata. Napoy bata? Buok. Gusto ka kwaon sa imong papa? Pwede ko gusto mo ako sa papa. Dili ka gusto nga kwaon ka sa imong papa? Mao? Kay tungod nakita nimo imong papa nga nanay uyab-uyab. Nya karon nag-eskwela pa ka? Wala eskwela, grade 4. Grade 4. Unsa man nimong halin ana? Palit na ko sinilas ako ang pag-eskwela. Ipalit nimong tsinilas sa imong pag-eskwela? Okay, nabugto man ako sinilas. Sa imong pag-eskwela? Aw ka na imong tsinilas karon sa derir na pag uma-uma? Gustawan to nimo eh. Dili sabi daplin sabi. Nya karon pila may halin ana? Kurtira. 40 tag 20 ang isa. Mao ra nang duha imong gibaligya karon. Okay, ano may kan ni mamalakay. Sakit mo po tugikan si Patadoy. Nagsakit po di mong gikan kanang papadoy imo na lolo. Nasakit gikan imong lolo. Maayo ka nga bata ba kay ikaw jud nagbolunteer nga magbaligya og silhig. Dad naman ko mamaligaya kasi makatabang ko ni mamala. Anad na ka mamaligya para makatabang kasi mong mamala. Pila na edad nimo? Ko 9. 9 na imong edad. Imong grado grade 4. Sige, ani na lang. Musugot ka nga ako ipalit anay mo silhig. Pila may paligya nimo na? 20 ra. 20 ang isa. Itong kung lang 15, pangiyong ako. 15. Sige na lang. Okay pa sa mo 15. Na kay Cecilio? Wala. Wala kay Cecilio ani? Ay mo na lang na Salamat ya. Kana ipalit na nimong tsinilas ha. Nya unsa man nimong sobrana? Ako na ni paliton bugas og sudan. Ipalit nimong bugas ug sudan ng sobra. Sige dungagi pa na Salamat aniya. Sige, isulod na sa imong bulsa. Kana nakay bulsa? Okay. Nya karon mobalik na ka dito. Iya. Itaro nga, akuan. Nya ako na nimong siligbi. Sige, salamat kayo ha. Ito na kuya, salamat ya.